Ang ako lang concern as isa ka estudyante. Dili lang po doon tadunganon inyong mga activity. Hinay-hinay lang mga ma'am ug sir. Ang among tumong makatuon. Pero gumikan na naning online class nga kita ang tanan nag-adjust. Wala namin nakatunan. Ang amo na lang yung tumong karon ang makapasa sa inyong ginapanghatag nga activity. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, hinay-hinay lang mga ma'am ug sir. Kinang emosyonal nga panawagan sa usa ka college student nga nag-viral karong bag-o sa social media. Gumikan kuno kini sa hilabihan kadaghan gyud sa mga requirements ug mga buluhaton taliwa ni mga adjustments nga gihimo karon sa online class o online nga matang sa edukasyon nga gitubang nato niining new normal. Karong buntaga mga kapuso atong ilailahon kining maong tinun-an ug unsa ang nakapaaghat niya pagpagawas ni atong nahimo nang viral sa social media nga video. Makauban nato gikan sa Valencia City sa Bukidnon si Lunesa Magbanwa. Good morning Lunesa. Lunesa, unsay istorya ani nganong nakabuhat ka nga video nahimong emosyonal jud ka dihang nagvideo ka sa imong kaugalingon ato higayuna unsab na imong gibati atong panahona. Kato siya nga pagka-video sir kay kuan ni isa pa. Kuan gito sa sir kanang dala na sa kagool nako sir ba kung unsa dapat ako ang unahon nga ipasa kay since kay kuan man gud sir kanang para sa ako is lisod jud kaayo as a self-supporting student lisod kay sa ako ang mag-apa sa mga activity. And I know sir nga dili ra pud ako ang nag-struggle or ako lang isa nga estudyante ang nag-struggle sa online class. Kato nga tungura sir dili na jud makaya ang tanan lisod pod mosumbong ko kinsa ako ang pansiron or unsa lugar na. So mga to sir nga gihilak na lang nako ang tanan og namasin og nanghangyo nga basin di ay madungog ko sa akong mga professor pinaagi ato since online man sila naghatag online pud ko manawagan. Sa ginaingon nimo atong panahona Lunesa, murag mo gidabu-dabuhan sa mga projects, mga requirements. Unsa di ay sitwasyon ato nag-abot-abot gyud ay ang tanan yung mga buluhaton? Yes sir, dili pareha karon nga mga wikay na naman sila yung memo which is kanang direkta nga or agaran kayo nga aksyon nga ilang gihibuhat sa mao nga Cancer University which is according sa memo ang mga professor is once a week na mag-post og kana ilahang kanang mga activities nga ipanghatag. Then dapat kay per professor isa ra dapat ka activity so murag na less na bitaw among burden sir. Naka-receive man sir kay naapoy isa lang jud object sir pero upat to lima na ang activity. So para sa ako sir kay labi na katunga time is kanang lab kay akong mata sir kay 200 naman ang grado sa akong mata. So sa wala pa ako nag-eyeglass labad jud kayo sa ulo sir nya. Sa ako nga course nga puro imuhang ma-encounter puro numbers. So mamali kag isa ka number o copy or mamali ka na laras ginatanan sir mali. So sa ako nga part isudan jud kayo ko sir nga mag-apas kay daghan jud kay activity nga gitapok. For the information of our viewers ma'am, unsay kurso nimo? Unsa na ka nga year ma'am Lunesa? Ko answer kanang ako ang kurso is BS Mathematics kay kanang prelo ma po na siya gusto ko mahimo nga lawyer and aside from that gusto po ko nga mahimo nga mga professor po pohon sama sa professor karon and I want to teach mathematics subject. Mga realidad sa edukasyon ining new normal, di ba ma'am Lunesa, ang imong gipakita gipaambit sab ka mga adjustments yung gihimo usa na niini so you have said sa imong video problema gyud kining internet connection nga mukalit lang kawala pod panagsa. Yes sir, kanang problema gyud na siya ang internet connection sir kay kanang sama karon example na siya sir nga mawala-wala magsige nang taghaan ni. So dili po kay masabtan. So aside ana sa internet connection sir is kana sa amo nga mga student kalas jud kay load sir samot ang kana mga anak sa pobre rata. So di ta ka afford ana mga wifi. Can you tell us more about yourself ma'am sa imong pamilya, pila mo ka magsuon unya we learned nga ikaw mura po kag working student pod aw nanginabuhian sab ka samtang nag-eskwela. Sa ako sir is we are 8 in the family so I am the youngest. Sa ako ang kahimtang karon sir is self-supporting student jud ko. Ako ra gapa-eskwela sa ako ang kaugalingon. So dapat mukayod para sa ako ang self makabugas na ipang tustus pangilod or unsa pa na dira. Kay akong gipangandaman jud sir dili ang kani kun dili ang kanang pag face to face na gyud kay
ang boarding house ba lamang inana magpay magpliti nana ako ang ginapangandaman nga mong nagnegosyo pug ko kay wala man tay gisaligan, wala man tay madaganan. Sukad bigawas to nga video ma'am unsay kaayuhan murag kabaguhan nga misangpot may resulta adto. Kumusta man ang inyong load karon sa inyong mga projects, mga buluhaton sa eskwelahan? Because ato video sir is chara nakaigas na nakoy mata early na ko makita. So ana sir kay aside sa eyeglass nga sponsor dili na ko gakabilar kay para mag-apas og mga activity. Thankful kay ko nga wala sila nagpakabungol sa ako ang hangyo or sa akong panawagan kay dili lang ako isa ka estudyante ang naka-benefits sa ato sir kun dili nilibo nga mga estudyante sa amo ang campus ang natabangan kay sila pod apil pod sa mao nga memo nga males na ang ilahapong kanang burden kay kabalo jud ko sir sa matag ingon sa akong mga classmates before nga inaana lonely so jud kaayo na wala na taga katuon kay pero tinod pod sir para sa ako kanang wala na mi gakatuon tungod sa online class tuod lahi ra jud bitaw ang face to face nga interaction with your teachers or sa panadira kay makapangutana ka unsa imong mali diri sa online class sir ang amo na lang jung ginaapas to be honest ang maka-comply makaapas sa deadline dili ang para maka-learn kung dili para maapas lang kay sayang kayo kung dili mi makaapas wala mi score or di mi kapasar nana na lang jud amo ang tumong sir. Ma'am Lon, kung doon na kay nakatunan ini imong experience karon padayon pa man gyud ni ang atong online method sa teaching ug unsay mga realizations nga naamguhan nimo unsa man? Ako ang na-realize nga taliwala sa kapobre basta doon na kay pangandoy dato imong pangandoy padayon lang jud para sa ako nga one sir is pag post or pag PM sa mga tao sa ako motivation encouragement mas na-realize na ko sir nga aduna ko'y worst. Finally, Ma'am Lon, mensahe nimo sa tanan nga mga estudyante like you nagtan-aw karon online modular unsa pa ila pa maagi sa learning karong tuiga unsay buot nimo nga i-share kanila? Laban lang ta walay sulay nga gihatag Ginoo nga dili nato kaya na malampasan this aside sa ana nga mulaban lang ta always lang yun i-claim na ang promises sa Ginoo. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga gikan sa Valencia City sa Bukidnon si Lunesa Magbanwa. Thank you. Thank you sir.